Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, and the hush of mercy breathing. Jesus saves, hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him. Jesus saves, and the wisest bow before Him. Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing. Jesus saves. He will die our burden bearing. Jesus saves. It is done, we'll shout the cross. Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever. Jesus saves. Okay mga igala, maayong adlaw. Salamat sa Ginoo, no, kininosab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Atong programa karon the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Salamat sa grasya sa Dios nga pamalandong ta ining mga pagtulunan sa Bible, no, kay importante mga higala nga masayod ka sa kamaturan diri sa Biblia. Okay, ang tao nga ignorante sa Biblia, ignorante sa Dios, no, di siya makaila sa tinuod nga Dios. Nang daghang mga tao magsimbag Dios kay ang Dios nga nadayag diri sa Biblia dili man tuuhan, dili man basahon, no. Daghang mga tao ignorante kay atong pangunahuna nga ang Bible makabuang, ang Bible lisod sabton, ang Bible kanang relihiyon lang, no. Actually kung mubasa kag Bible mga higala, maibaw ka unsay tinuod, unsay plano sa Dios sa ato ang kinabuhi, unsay paagi sa Dios sa kaluwasan, unsay paagi sa Ginoo nga ikaw ug ako maluwas, no. Una nga daghang tao dili luwas, di ka siguro langit kay way basa-basag Bible, no, ignorante sa Bible. So I hope ikaw nga naminaw karon, ikaw nga naka-tune in karon sa amo ang hamubo nga programa. Hinaot mi nga malamdagan ang imuhang una-una, hinaot mi og nagampo mi kanunay nga kini nga mao nga programa moatag mi siya og kanang pagpahayag sa imuhang mga panghunahuna, no, aron ikaw mobasa sa Bible, masayod sa kamaturan ug maluwas ang imong kalag. No, muna ini nga adlaw karon atong hisgotan kaning pagtuo, no, sa Roma kapitulo 1 bersikulo 17 atong ablihan aning bersikulo sa Biblia ni unang Bible. Kay diha ni ana ang pagkamatarong sa Dios gipadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo, sumala sa nahisulat ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. No, so mga higala, nagingon ang Bible pulong sa Dios nga pagtuo lang ang makaluwas sa tao, diha lang sa pagtuo, no, pagtuo diha ni Ginoong Hesus Kristo.
Kay wa may laing manluluwas, wa may laing makaluwas si Kristo ra. Wa may laing gipadayag nga manluluwas si Jesus Christ ra. No? Wa may laing gihatag nga manluluwas si Jesus Christ ra. That's why ang pagtuo ni Jesus Christ dako kayo og kahimuan sa atong kinabuhi. Daghan kayo og nahitabo sa atong kinabuhi sa atubangan sa Dios, no? Di maskin dili man siguro makita dayon sa tao, but mao man ni ang gisulti sa Bible. Number 1, unsa ba ang mahimo sa pagtuo nato ni Jesus Christ? Because ningon ang Bible, ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo, no? Then pagtuo ngadto sa pagtuo, no? So sa diyang nidawat ka ni Kristo nga imong manluluwas pinaagi sa pagtuo, ang imong pagpadayon sa imong kinabuhi pinaagi lang gihapon sa pagtuo, no? Kay permerong lugar sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na dili ni kitay tag-iya. Nangbabaho ka, nanginabuhi ka, tag-iya gyapon na ng tanang butang Ginoo. Because yun ang Biblia, the earth is the Lord's and the fullness thereof. No, ang kalibutan iya sa Ginoo. Sa tanang butang diha ni ana, wala gyud tay ato, gikan gyud ni sa Dios tanan. No? Gikan gyud ni sa Dios tanan. Ngayon ka nakapanrabaho lagi ka, nindot imong panginabuhi, nindot imo ang panrabaho, nindot ang imong business. But I'm telling you, gikan na tanan sa Dios. No? Dinain mo, gikan na sa Ginoo, inatag na sa Dios. Sahay hakog kayo ta, di ganita ka mamuuli unsay iyahas Ginoo. No? Di ganita mo tabang sa buluhaton sa Dios, di ganita ka mao mo suporta sa iyaha sa Dios, no? Hakog kayo ang tao, gusto niya iyahara tanan, no? Munang ningon ang Bible dito sa Lucas, katong taong dato nga tungod sa iyang kahakog, ningon ang Ginoo, kinsay man makapanagiya na ug mamatay ka karong gabi. No, ini kamatay nimo kinsa may tagiya na, kinsa may makasunod ana, madaday na nimo sa langit. Di na nimo madas eternidad. No, kay ni kamatay na to, kay madah. Munang importante nga mangandam gyud ta sa atong relasyon sa Ginoo, mangandam gyud ta nga masayod ta sa Biblia. Munang number 1, unsa may mahimo sa pagtuo nato diha ni Jesus Christ? Number 1, mamatarong ta, niyon ang Bible, we are justified by faith, no? Romans chapter 3 verse 24. Look at your Bible. 3 verse 24. Ingon nga gipakamatarong nga walay bayad pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa katubsanan nga anaa ni Kristo Jesus. Kang kinsa ang Dios mitugyan aron mahimong usa ka halat pasig-uli pinaagi sa pagtuo diha sa iyang dugo, sa pagpahayag sa iyang pagkamatarong alang sa kapasayloan sa mga sala nga nangagi, pinaagi sa pagkamainantuson sa Dios, sa pagpahayag ako nag-ingon niini nga panahon sa iyang pagkamatarong aron sa mahimo nga matarong ug tigpakamatarong kaniya nga nagtuo diha ni Jesus. So ang ato ding pagka ingon ang Bible, ang atong pagka matarong mga higala dili day tungod sa atong mga binuhatan, dili tungod kay naghimo tag maayo natarong tatubangan sa Dios. No, ingon ang Bible, diha ni Kristo Jesus mahimo tang matarong, no? Ningon gani sa bersikulo 25 nga mihalad sa iyahang kaugalingon sa iyang dugo, no? Mahimo tang matarong tungod ni Kristo, no? Muna ningon ang Bible nga kon ikaw matarong na aduna na kay kalinaw uban sa Dios. Romans 5:1, busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo, kita adunay kalinaw uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. We have peace with God, no? Dili na ta kaaway sa Dios, na matarong nata sa iyahang atubangan, na ang tao nga maluwas dako gyud kausaban sa iyahang kinabuhi, no? We are justified, no? Buti pasabot nga just as if wala natay sala atubangan sa Dios, no? Napapas na
na bayran na sa dugo ni Ginoong Hesus Kristo. Munang na mga tao mayon nga maluwas ta pinaagig balaod. Unsa gingon sa Bible? Ang balaod di gyud makaluwas sa tao. No? Wala gyud bersikulos Biblia nga ang tao maluwas pinaagig pagtuman sa balaod. Galacia 2:16 nga nasayod nga ang usa ka tawo wala gipakamatarong pinaagi sa buhat sa balaod apan pinaagi sa pagtuo ni Hesus Kristo. Bisan kita mituo ni Hesus Kristo aron kita pakamatarungon pinaagi sa pagtuo ni Kristo ug dili sa mga buhat sa balaod kay pinaagi sa buhat sa balaod walay unod nga pakamatarungon. So, klaro kayo mga igala, no? We are being justified by faith. No? Pinagi ni Jesus Christ na matarong ta, pinagi sa iyahang nga kamatayon dito sa krus, mahimo tang mamatarong diha ni Kristo. No? Mahimo tang matarong diha ni Ginoong Jesus. Munang sa Galacia 3:22, ingon ang Biblia, apan ang kasulatan mihukom sa tanan nga ilalom sa sala aron ang sala ang saad pinaagi sa pagtuo ni Hesus Kristo ikahatag ngadto kanila nga nagtuo. Apan sa wala pa ang pagtuo, niyon ang Bible, wala pa ang pagtuo, kita gipailalom sa balaod, gitakupan ngadto sa pagtuo nga sa kaulahian gipadayag. Tungod nini nga hinungdan ang balaod mao ang atong magtutudlo sa pagdala kanato ngadto ni Kristo aron kita pakamatarungon pinaagi sa pagtuo. Ingon dia apan human nga ang pagtuo miabot kita dili na ilalom sa magtutudlo nga ang balaod, no? So ang balaod nagtukmod nato ni Kristo kay bisan unsaon nato tuman sa balaod di gyud ta katuman kay ngano man makasasala lagi ta walay perpekto nato, no? Mga masalay punta, no? Ang ngayon nga apelyido natong tanan nga mga tao mga masalaypon, no? So klaro kayo mga igala, we are being justified by faith, no? We are justified by faith, no? Galacia 3:11 apan walay tao nga gipakamatarong pinaagi sa balaod diha sa pananaw sa Dios. Kini klaro kay ang matarong magkinabuhi pinaagi sa pagtuo, no? Pinaagi sa pagtuo. Ug ang balaod dili iya sa pagtuo. Apan ang tao nga nagabuhat kanila magkinabuhi diha kanila. So kung ang imuhang pagtuo nga makaluwas nimo balaod nanglan mutuman gyud kana pero wala may makatuman sa balaod, no? Walay may laki niya na ang ato gani permirong ginikanan perpektong binuhat sa Dios usa lang gani ka balaod nga gihatag sa Ginoo nila na lapas manggani unsa pa kanang daghan kayo, no? Daghan kayo munang sa versikulo 13, si Kristo mitubos kanato gikan sa tunglo sa balaod nga nahimong usa ka tunglo alang kanato kay kini nahisulat tinunglo ang matag usa nga nagabitay diha sa kahoy. Munay usa sinungdan mga igala nga si Jesus Christ tugyan siyang kagalingon dito sa krus para pag unsa man bayad sa atong mga sala, no? Pag nagimo dihan ingon ang Bible nga mitubos kanato gikan sa tunglo sa balaod, no? Kay diha ni Kristo kung ikaw mo tuon ingon ang Bible you are justified na matarong na ka. Then ikaduha ang mabuhat sa pagtuo, not just justified by faith na matarong, yun ang Bible mahimo tang righteous by faith in Jesus Christ. Philippians chapter 3 and verse number 9. Yan ang Bible. Og sa pagkahimo sa tanang mga tao nga makakita Philippians chapter 3.
And verse number 9. Og makaplagan diha kaniya nga wala nagbaton sa kaugalingon nga pagkamatarong nga iya sa balaod, apan niya nang pinaagi sa pagtuo ni Kristo ang pagkamatarong nga iya sa Dios pinaagi sa pagtuo. No? Righteousness by faith in Christ. No? Diha ni Kristo. So mga igala, ang atong righteousness is dili ato, iya ni Jesus Christ. Nga the moment mo tuo ka ni Jesus Christ nga imong manluluwas, tan-awon ka sa Dios nga righteous. Dili tungod nimo nga righteous, kundi si Jesus Christ nga righteous nga naa nimo. No? Siya mo'y moali nimo sa pananaw sa Dios. No, muna ningon ang Bible, Christ is the end of the law for everyone that believeth. No? Si Kristo mao ang katapusan sa balaod, tanawa. Roma 10:4, kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagato. He is the end of righteousness. He is the end of the law for righteousness for everyone that believeth. So tungod ni Ginoong Hesus sa mata sa Dios, nahimo kang tarong kay yang pananaw dili lagi tungod nimo kundi dili tungod ni Kristo nga naa nimo. No? So igala dawatas siya nga imo sang manluluwas because when you accept Him as your Lord and personal Savior, in the eyes of God, you are made righteous. No? Matarong ka sa mata sa Ginoo. Munang ikatulo ug katapusan ang mahimo sa pagtuo, ngayon ang Bible kaluwasan sa imong kalag. Sama ng kalag, kana ikaw nga naminaw. Kanay mong lawas, kani atong lawas, inikamatay ani mo gahi ni, maabog ni, kay sa abog ni gikan, sa abog ni pauli. Kanang kalag, kanang ikaw nga naminaw karon, nga ikaw nga moadto sa eternidad, no? Nga moatubang sa Dios, moatubang sa hukom sa Dios, nga ningon ang Bible nga kung mutuo ka, maluwas ka. 1 Peter chapter 1 and verse number 9. Klaro kayo mga igalaw. 1 Peter chapter 1 and verse number 9. Ningon ang Bible nga nagadawat sa sangputanan sa inyong pagtuo bisan ang kaluwasan sa inyong mga kalag. No, unsa ko no? Ang sangputanan sa pagtuo, kaluwasan sa inyong mga kalag. So mga igala, inigabot sa hukom sa Dios, abot nato dito sa langit. Pangutan-on ka sa Dios, giunsa man nimo pagdawat ang manluluwas nga iyang gipadala sa kalibutan. No? Because niyon ang Bible nagpada siya sa iyang bugtong anak na matay dito sa krus na himong manluluwas, pangutan na mituo ka. Moingon ka nga, Lord, buutan man kaayo ko, maayo man kaayo ko nga tao, no dili man na siya ang kaluwasan. Because ang kaluwasan nga iya sa Dios ang pagtuo ni Ginoong Hesus nga imong manluluwas. Muna niyon ang Bible nga kung ikaw nagatuo, ang sangputanan niya na kaluwasan sa imong kalag. So inigatubang nimo nga to sa Dios, mangutana gyud sa giunsa man nimo pagdawat ang akong gipadala nga manluluwas. Mayon ka, nagpamimbro man kog simbahan, Lord. Mayon gyud ni tuo ba ka niya nga imo sang manluluwas. Kay kung dili mga higala, imong sangputanan, imperno gyud. Imperno gyud. Gusto kag bersikulo. Juan kapitulo 3 bersikulo 36. Okay, kung ang Ginoo mapungot nimo sudlon day kas langit dili oy. Awa 36. Siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Og siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi apan nakapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. So diri pa lang kaning among giwali nimo, kaning among gisulti nimo, di gyud nimo tuuan kay magtinarong gyud ka, maghimo gyud kag imuha. Ingon ang Bible, inigabot nimo dito sa eternidad ang masugatan nimo, ingon ang Bible kapungot sa Dios. No? Ngano man diri pa lang wa gani kam tuo unsa na ka nag-abot nimo dito kay ngano man nag-abot gud nato dito higala hukom naman
Mo bitong na Bible aron makapaniguro ta, mo bitong na Bible aron malamdagan ta. Ba't pangutan na mutuo ba ka? No, kay ang pagtuo nimo ni Ginoong Hesus dako kayo kahimuan sa imong kinabuhi. Sa imong eternidad. Yun ang Bible, kaluwasan sa imong kalag. Tinaot ko mga igala nga agdahon ka na ko tuuhi si Jesus Christ. Humanini na ay pagampo sa pagdawat ni Jesus Christ, pagampo sa paghinulsol, buhata na siya. No? Dawata si Kristo o ikaw midawat ni Kristo, gusto pa ka makatuon ani nga mga pagtulunan, paibaw ami, no? I-message me, text me, aron mi masayod nga ikaw midawat, ikaw nakaangkon nini nga kaluwasan ug malipay mi motabang nimo sa pulong sa Dios, no? Aron ikaw pod maluwas, no? Ang pagtuo naga justified nato, naghimo natong righteous, then salvation sa atong kalag pinaagi sa pagtuo. Igala sinaot ko nga nalamdagan ka, nasayod ka, so kung naa kay Bible tun-in na siya, no? Naa na sa imong Bible nga mga pagtulunan ni naot mi nga ikaw maluwas. Gampo gyud mi nga ikaw maminaw karon maluwas ka. Gamo kining tapuson karon ug kami nagpasalamat sa sunod na usab nga higayon. Daghang salamat ug maayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga kaybawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini nasab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.